Hi mga ka-Forza, mayong adlaw. Nining mga orasa. Ani ata naglakaw-lakaw no. Aning Mango Avenue atol sa unang adlaw sa enhanced community quarantine kon ECQ. So since ako may kasakyan, so alay lakad lang sa tani karon. So lakaw lang sa mga ka-Forza from Perpetual Sucor dito sa San Carlos, Maine. Oo niya. Muni ang unang adlaw sa ECQ dinhi sa Dakbayan sa so muni magpauta so no free rides. So mag-lockout ta mga kaigsuunan. So since wala may kasakyan, so maglakaw ato ning lakon ang padulong sa Cebu City karong mga orasa. So kung ato makita ang pipila na so mga kadalanan no ang so ni ang unang adlaw na to sa GCQ. Hello. So ni pagkatulakaw lang taha ato ning lakon ang ato ang dakbayan. Since wa man tayo nakita nga free ride, ni ato ang kadalanan ron. Layo na gid ato gilakwan no from Perpetual ngadto na sa padulong na ta karon sa Mango. So na to sa Mango area. Mulabang ta kay mo patighog ta sa may Hakosaling. It's so layo. Pait ning wala ikasakyan no kung walay mga ino na tong mga pampublikong sakyanan dagan sa itong mga kaigsuunan ang maglakaw good. Mali so alay lakad. So ingit because block man sa din akong isang oboy. So mo ni ang Mango niya mo patighog ka sa Hakosaling. Morning Hakosaling Street Melchora Salon. So from Mango from Gorordo to Mango
Then tuha ko sa Lim Street. So mo ni no. Ang ato ang lakaw karon. So hinihinay taong mo patighog sa meron ako nag-exercise. Nag-exercise sa iyong kabuntagon. Sa mani King Concentrix. Layo-layo pagid ang University of San Carlos. So, mo ni ang unang adlaw sa General Community Quarantine. Palakaw ta. So doon ay mga kanang borders, no, mga skina-skina nga borders ang wala na nagbantay karong mga panahon na. So automatically pwede na mo kasud ang mga tao sa mga eskinita kay wala na may nagbantay nga mga tao. Di para sa itong naapa sa ECQ na dili ka makasulod sa mga dalan-dalan kung dili ka residente sa maong lugar. Wala man say taxi, walay di sad pwedeng habal-habal, wala say grab nga pwede rata kang makasakay. Narataan yung lakaw. Ati sad nangumpra lakaw ra.